Anti-drug operation sa kapulisan sa Mandawi misangpot sa kamatayon sa usa sa ilang target. Human gingong may aksyon og sukol. Laing tulo ang nadakpan. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa barangay Danglag, Konsolasyon, milusad og operasyon kagabi ang taga Mandawi Police Station 3. Ilang target si Manuel Prada alias Mario, bag-ong giila nga tigbaligya og illegal nga droga. Lumad siya nga taga Tabuk, Mandawi, apan giingong mibalhin sa maong lugar. Apan atol sa operasyon, giingong misuway pagsukol ang target ug mibunot sa armas. Maong giunhan sa kapulisan. Kidala paunta siya sa ospital apan nakabsan sa kinabuhi. Sa operasyon, laing tulo pa ang nadakpan, sila si Marlene Manto, Jimmy Talingting ug Mary Jean Manto. Na-recover sab ang 45 kalibre nga armas nga giingong iya ni Mario, ingon man drogas, nga kapin 17,000 ang balor. Matod ni Captain James Conaco, hepe sa Basak Police Station, subject na si Mario sa operasyon sa kanhi hepe sa maong istasyonan, apan giingong nakasibap kini. May impormasyon ang mga pulis nga mibalhin kini sa Konsolasyon, mga duha ka adlaw pa ang nakalabay. Wa pa makuhai sa balitang bisdak sa ilang habig ang mga dinakpan nga gitanggong karon sa Station 3. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.